Tinuod ba nga dunay katapusan ang kalibutan? According to Bible, yes, na siya'y katapusan. Iingon diya sa 2 Peter chapter 3 verse 12. Samtang magulat kamo sa adlaw sa Dios nga ang mga langit mo silaob ug maugdaw ug ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit. Sunugon si Ginoo ang tibuok kalibutan. Man sa tanan mga igsoon, only siya ang end nga days nga humana ang tanan, humana ang mga kasakit, humana ang tanan nga mga paglutos, pagantos, humana ang kapungot sa Ginoo, humana ang tanan nga iyang ipahamtang sa tibuok kalibutan. Humana ang mga butang maigsuon nga daan. Ayon diya sa Revelation chapter 21 verse 4, pahiran niya ang ilang luha ug wala nay kamatayon o kasubo, paghilak o kasakit kay nahano naman ang daang mga butang. So mahano gyud, dili lang ni siya literal nga mga butang lang, kundi whole world. So asa naman pa daw ang tao di ana brad kung mahanaw na ang tibuok kalibutan? So nindot na siya nga pangutana. Ayon di sa Matthew chapter 25 verse 31 to 34. Inig ani sa anak sa tao, ingon nga hari uban sa tanang mga anghel, bulingkod siya sa iyang harian ng trono, ug ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Unya bahinon niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karniro sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tawo sa iyang tuo, duol kamo nga gipanalanginan sa akong amahan ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kaning karniro maigso nagsimbolize ni siya sa mga tao nga nagmatuohon diya sa Ginoo. Kani nagasunod sa kapabuton sa Ginoo, nagatuman siyang sugo until the end of the day na pagbalik sa Ginoo is nadawat sila. Nga naglahutay sila sa ilang pagtuo, gikuptan nila ilang pagtuo, ilang pagpangalagad sa Ginoo. Gikuptan nila ilang relasyon ngadto sa Ginoo, ang ilang gugma. So mo na siya ang mga karniro nga diya sa tuo nga dapit. But katong mga kanding, mo to siya ang mga gahig ulo, katong mga nakabalo na sa kamatuoran, nakabalo na nga dunay Dios, apan wala lang simba. Wala sila nangalagad sa Ginoo, wala sila pakigrelasyon sa Ginoo, wala sila nag-ilang dunay tinuod nga Ginoo. But ituo sila, but nagyapon sila yung mga ginabilin nga kaitom sa ilang kinabuhi, nga dili nila basta-basta biyaan. Kaya nga naman, dili sila nagasalig sa Ginoo nga walaon tong mga butanga, kay nawiling pa sila sa pagbuhat niya na. So moto sila mga igsoon katong nasa wala nga dapit, moto sila ang mga walay na sulat diya sa ngalan sa libro sa kinabuhi. Atong basahon diya sa Revelation chapter 20 verse 15. Ang tanang tawo nga walay ngalan diya sa libro sa kinabuhi tambog ngadto sa linaw nga kalayo. So masiparit siya mga igsoon dito sa mga karniro nga nasa tuo nga dapit. So ang katong nasa wala nga mga kanding, mo sila ang mga wala na sulat diya sa libro sa kinabuhi. Mo siya ang gilain sa Ginoo nga wala niya gikahimutan, nga nagabuhat gyapon sa mga dautan nga mga buhat na wala nagsunod sila sa Ginoo. Muna sila ang mga gilain sa Ginoo diya sa wala nga dapit. But katong karniro maigsoon, asa man to siya padulong? Katong mga karniro nga gipangga sa Ginoo, kamo ang nagsalig sa Ginoo hantod kupta nila hantod sa ilang kamatayon ang ilang pagtuo sa Ginoo, nakigunong sila. Moto sila katong mga karniro nga puti sama sa niebe. So ang kana sila maigsoon, do na po'y giandam sa Ginoo para sa ilaha nga dapit. Ito na sa wala nga mga kanding, itambog sila sa linaw nga kalayo, which is impierno. And then ang katong nasa tuo, ilain pud sila si Ginoo. Mao na ang padulungan sa mga karniro nga nasa tuo nga dapit. Revelation chapter 21 verse 1. Unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug bag-ong yuta, kay nahanon naman ang unang langit ug ang unang yuta, ingon man ang dagat. Nakita ko usab nga mikunsad gikan sa langit ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem, nga gikan sa Dios nga sama sa kaslunong babae nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanhonon. So kaning gipasabot diri mga igsoon, symbolize nga babae nga kaslunon nga musugat sa iyang pamanhonon. Mao ni katong mga balaan, katong hingpit, katong mga karniro nga naa diri sa tuo nga dapit. Musugat sila ngadto sa balaang syudad nga mao ang bag-ong Jerusalem.
nakigsugat sila nga ang bagong Jerusalem nagsymbolize pud siya nga mao ang pamanhunon nga mosugat dito ang mga balaan dito sa balaan nga dapit. So mao na siya maigsoon na separation mahitabo sa the end of the day nga sa pagbalik na si Ginoo pag-abot na sa hukom. Sa dili madugay maigsoon nauman na to nga mobalik yun ang Ginoo. So muna siya kinahanglan na to iabot sa tong kasing-kasing unahon na kinahanglan pag madasigon ta kanunay kupta na to ang atong pagtuo antod sa katapusan.